Konnichiwa minasang! Welcome sa akong intermediate course nining akong channel. Hinapon tabay. Nining lisod na atong sumahon og itandi ang atong nakatunan sa mga miaging leksyon bahin sa upat ka conditional conjugations. Ang to, tara, ba, og nara. Hajimemashou ka? Kining lisuna mosuma total sa mga importanteng butang bahin sa upat ka conditional conjugation sa hinapon. Ang to, tara, ba, og nara. Kung imo nang natanaw ang leksyon 62B hasta 62A, mopatin-aw pagyud ning lisuna bahin sa upat. Apan kung wa pa o dili tanan, makakuha kag katibok ang kasayuran matang sa upat. Kining mga conditional conjugations, muhimo ni silag mga subordinate clauses nga nagsugod sa kung, dihang o inig. Mga sentences nga parehas sa kung moadto ko sa Japan, mobisita ko sa Tokyo Tower. O inigdungag ni mog usa sa upat, mahimong 5. Ang mga balaod sa paggamit nila kay lahi-lahi is kada usa. Ug kasagarang gamit ani nila anaa sa non-past tense. Gamayng pahinumdom nga kung ang mga subject sa subordinate clause ug main clause lahi-lahi, ang subject sa subordinate clause mokuha sa subject particle ga ug ang subject sa main clause mokuha sa topic particle wa. Ang tense sa sentence gidesidir sa tense sa V2 o verb sa main clause ug dili sa verb sa subordinate clause. Ang upat ka conditionals kay pwede gamiton sa mga verbs, adjectives, nouns ug pronouns. Ug kada conditional adunay afirmatibo ug negatibo ug tinuod kini sa kada verb, adjective, noun ug pronoun. Ang pirmiro nga conditional ang to. Mao ni pinakasayon himuon pero di ni magamit sa tanang klase sa sentence tungod kay daghang pagdili. Pagporma sa to conjugation, kuha lang ang dictionary form sa verb o i-adjective ug ikabit ang to. Para sa mga na-adjectives, tangtanga ang na. ug sama sa mga nouns ug pronouns ikabit ang verb nga da unya ang to dayon aron moporma og da to. Alang sa negative atong gamiton ang na form sa verbs, adjectives, pronouns ug nouns unya ikabit dayon ang to para pagmugna og nay to. Ang to kay gamiton lamang sa mga sentences bahin sa math, lohika, natural nga panghitabo, lohikal nga sangputanan ug sa mga hugot kaay nga tinuhuan ug opinyon nga gikupot sa nagsulti. Ang to di pwede gamiton pag-ekspresar og intensyon, paghimo og hangyo, mandar, sugyot, imbitasyon ug mga ingon aning klase sa sentence. Sunod kay ang tara conjugation. Mao ni pinakasayon gamiton kay magamit man kini sa halos tanang klase nga sentence ug jutay rag mga ginadili. Maporma ang tara conjugation sa pagkuha sa plain past form o ta form sa verb o i-adjective unya ikabit ang ra aron moporma og tara. Para sa mga na-adjective, noun o pronoun, mahimo kining dat tara. Para sa negatibo, ma-verb, adjective, noun o pronoun man, kuhaon nato ang plain past negatibo o nakatta form ug ikabit ang ra aron mahimo og nakattara. Ang tara mao'y pinakasayon gamiton. Pwede kani gamiton pag-ekspresar og opinyon, intensyon, imbitasyon, hangyo, mandar, sugyot, og ingon aning klase ng mga sentence ug paghimo pod og mga counterfactual sentences. Ang ikatulo kay ang ba conjugation. Sa ba conjugation, ang impormasyon sa subordinate clause nagagikan sa nagsulti. Daghan og gamit ang ba, pero ang nakaapan kay mao ni pinakalisod i-conjugate, labi na sa mga verbs. Ang conjugation sa verb magdepende sa kategorya sa verb. Kung row dropping gani, taktakon ang row ending sa dictionary form ug kabitan og reba. Kung category 2 gani, ang last hiragana sa dictionary form sa verb usbon ngadto sa e-series ug dungagan og ba. Ang mga irregular verbs mahimong sureba, ikeba, kureba, areba ug deareba. Paghimo sa negatibo, ang nay sa nay form mahimong nakereba. Daghag gamit ang ba conjugation ug mao ni ikaduhang pinakasayon gamiton sunod sa tara. Mao ilang mga gamit. Pwede paghimog opinyon, intensyon, hangyo, mandar, sugyot, tambag, pag-ekspresar og pagbasol ug paghimo og mga counterfactual sentences. Ang pinakadakong pagdili sa ba
Kay kung ang sentence usa ka hangyo mandar sugyo tambag pananghid o pagbalibad, kinahanglan ang verb sa ba clause o ang atong V1 dili mahimo nga kini usa ka action. Kung action gani, gamit tag tara conjugation. Ang katapusang conditional conjugation kay ang nara. Pwede po ni gamiton isip nara ba. Ang pinakadakong kalahian sa nara kumpara sa tara o ba, kay sa nara ang impormasyon sa subordinate clause nagagikan sa naminaw o sa laing tao, apan di gikan sa nagsulti. Muranig mo ingon tag, kung matod nimo ang, kung atong hisgutan ang, sayon rahimon ang conjugation, mukuha lang tag verb o i-adjective nga fully conjugated nga anaa sa plain form ug ikabit nato ang nara. Para sa mga na-adjectives, taktakon una ang na ug kuyog sa mga nouns ug pronouns, ikabit diretso ang nara. Isip emphasis, usay makakita kag no nara. Parehas ra ni sila sa nara. Daghag gamit ang nara conjugation ug maumao ra pod sa tara ug ba, apan ang pinakadakong kondisyon sa paggamit kay kinahanglan ang impormasyon sa nara clause gikan sa naminaw o laing tao. Ang nara pwede gamiton paghatag og opinyon, pag-ekspresar og intensyon, paghimo og hangyo, mandar, sugyot ug mga ingon-ani nga sentence, ug paghimo og mga counterfactual sentences. Ato silang ikumpara pagkasayon sa paghimo sa conjugation. Ang pinakasayon himuon ang to, sunod ang nara, unya ang tara, ug ang pinakalisod mao ang ba. Isip kasayon sa paggamit, ang pinakasayon gamiton ang tara, sunod ang ba, unya nara, unya ang katapusan to. Maunay suma total sa mga pinakaimportanteng punto sa kada kondisyonal. Ang to gamiton lamang para sa mga sentences nga bahin sa math, lohika, natural nga panghitabo, lohikal nga sangputanan, ug diri nahisakop ang hugot nga mga pagtuo sa nagsulti. Ang tara pwede gamiton sa halos tanang sitwasyon. Ang ba maumaon sa tara og mga gamit apan may mga pagdili. Ug ang impormasyon sa V1 gikan sa nagsulti. Ang nara magamit lamang kung ang impormasyon sa V1 o nara clause nagagikan sa naminaw o sa laing tao. Muranig mo ingon tag, kung matod nimo o kung hisgutan nato ang, dako ni nga babag sa paggamit sa nara. Maunay mga dagkong pagdili sa paggamit sa kada usa. Ang to di pwede gamiton paghimo og intensyon, imbitasyon, hangyo, mandar, sugyot, pagpananghid o pagtugot o mga samang sentences. Ang tara adunay usa ka dakong pagdili. Kung ang main verb o V2 anaa sa past tense, kinahanglan ang V2 dili action nga gituyo sa nagsulti. Sa laing pagkasulti, ang pwede lang sa V2 kay mga stative verbs ug spontaneous verb o ha-action nga gibuhat sa laing tao ug di sa nagsulti. Para sa ba conjugation, kung ang sentence usa ka hangyo, mandar, sugyot, tambag, pananghid, pagdili o ingon-ana nga mga sentence, ang V1 o verb sa ba subordinate clause di mahimo nga usa kini ka active verb. Bali ang V1 pwede lang kung stative verb, spontaneous verb, adjective, noun o pronoun. Unya kung ang V2 anaa as past tense, ang V1 di pwede nga kausara na hitabo ug nahumana. Ug sa nara, ang pinakadakong balaod kay ang impormasyon sa nara clause o V1 kay nagagikan sa naminaw o laing tao ug di sa tao nga nagsulti. Unya aduna tay ginagmay nga mga balaod sama sa di pwede mo gamit og nara kung ang V1 kanunay mahitabo, imposible ang V1 o ang V1 mo resulta automatic sa V2. Karon, unsa mang konjugasyon na pwede gamiton pag-ekspresar og opinyon. Tanan pwede, puwera lang ang to. Pero usahay gamiton ang to pag-ekspresar og mga hugot kaayo nga pagtuo. Matinuod man o di, pwede lalison pero para sa nagsulti, para niya tinuod kini. Hain may pwede gamiton pag-ekspresar og intensyon. Tanan, puwera lang ang to. Pagpanghangyo, tanan, puwera lang ang to. Apan ang ba adunay balaod nga kinahanglan ang V1 o verb sa ba clause di pwede nga usa ka active action. Sa pagmandar, mao gihapon. Tanan pwede, puwera lang ang to. Ug para sa ba construction, mao gihapong balaorana.
nga ang B1 di pwede nga usa ka active action. Paghimo og sugyot o tambag, mao gihapon pwede ang tanan puwira ang to ug sa ba kinahanglan ang B1 dili usa ka active action. Paghimo og mga counterfactual statements, tanan pwede, puwira lang ang to. Pwede ba nga ang V2 o main verb anaa sa past tense? Yes sa tanan, apan aduna tay mga balaod. Sa tara, pwede past tense ang V2 kung wa ni tuyua og buhat sa nagsulti. Og para sa tara, ba, og nara, pwede past tense ang V2 kung counterfactual ang sentence. Og diri na human ang pagsuma og pagkumpara sa upat ka conditional conjugation sa hinapon, ang to, tara, ba, og nara. Hinaot nga naklaro nato ang saktong paggamit ni ining upat. Kita-kita na pudta sa sunod nga leksyon. Ja, gambatte kudasai. Mata aimasho! Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpraktis adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwatch traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo, balik-balikin igtana og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni Gambarimasyo. Otsukare sama deshita.